Kini ang sibyaanan sa Siam Corporation. Bantay Radio o 97.9 FM DXPQ Villanueva, Misamis Oriental. Power Radio. Bantay Radio. Radio mo, kabantay ko. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan, kumusta kamong tanan sa pangalan sa pagtulunan nga PEDM kun Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati nining usa ka takna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Og kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga nakapagpahaluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga lingkuranan. Manusab sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga radyo o sa mga gihawiran ninyo nga naglantaw kamo sa Facebook o sa YouTube sa PEDM Universal. Kinasingkasing kami nga panghinaot nga ang panalangin ni Master iya untang ipaabot diya kaninyo ug iya kamong hatagan sa kapiskay kabaskog sa inyong mga panglawas. Labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong mga hunahuna aron sa ingon ni ana. Sayon lamang ninyo ang pagtimbang-timbang nining mga kamaturan nga among igapagpadangat diya kaninyo. Mga kamaturan nga puro lang nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga mabasa namo, kana gibasa aron dili supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon, padayon nga inyong patalinghugan dinhi sa Power Radio sa oras kita sa alas 5 lungtad hangtod sa lasay sa kahapon sa sayong kagabion. Sa matag Sabado o sa Kidapawan sa Teleradyo mabati usab ang programa magsugod alas 5 mulungtad ang tulasay sa matag Domingo kana. O ginihiyo na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kinasab si Brother Danilo Nakwa. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsuunan? Kininyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Jiggy Macarayo.
makiguban sa pagtuon sa kamatuoran aron among hihatod ya kaninyo. Ug aron dili sa paglangay ihatag ko kamo sa kauban ko pa mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan o kaigsuunan kini sa binyong alagad sa kahanginan, Brother Robert Jan Maturan ni Piedad. Ug di sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang ministro. O kini sa binyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Richard D. Piedad nga makiguban sa kataknang tulmanon aron sa pagtuon sa kamatuoran nga may magpahatod kanato ngadto sa kaluwasan ug magpaila pang ubang mga ministro. Kumusta ka ninyo mga kagilaan o gigsunan, kinusab si Brother Rumi Rama Camus. Katamayaw sa karon sa pagkatod kaninyo kamatuoran aron makapadangat sa kaluwasan. O karon ibalik ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tima. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigalaan ug mga kaigsunan, ginapangumusta nato ang atong legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Attorney, mayong hapon kanimo diha. O binabati po namin ang presidente o founder sa ICAGSI, si Ma'am Lilia Tonan. Nandun siya ngayon sa Egypt. Kumusta kayo diyan, ma'am? At ang General Secretary, Ma'am Lisa Subak, ang General Secretary sa ICAGSI. O nining higyon na karon ang atong pagaisgutan, ang kabahin mahitungod sa asa ba makaplagan sa tao nining kapanahunan karon ang kaluwasan kung tingwaon sa tao. Ug asa pod ang matuod nga pagpangalagad mao na ang atong pagatun-an niini nga kahaponon karon. Tungod kay dili malikayan nga ang mga balita o nga atong mabati karon bisan pa maglantaw tas television, maminaw tas radio station, ang mga kasikas, mga kagubot dili na mapugnan. Naa na gyud mogawas sa balita. Kung bisan na og maglantaw ta sa mga panghitabo o balita sa gawas nasod sa nagkalain-lain kanasuran, dili na murag wala na ikalinaw ang naa sa ilahang nga sa uban nga mga nasod nga atong makita sa balita o sa mga banta-banta o sa pagpangandam, labi na sa pagpangandam sa mga nasod bahin sa mahitabo nga gira ug maog puna ang nagtakdo pod nga nakasulat sa Biblia. Mao bitaw nga kun dunay uban nga mga makita nato nga magubat ang mag-engkwentro ang mga nasod, naa dayon mogawas dayon nga pag-analisar dili ba kani mao na ni ang katapusan sa kalibutan. Dili ba kani mao ang pag-atubang na nato si katulong gubat sa kalibutan. So ingon ana mga kaigalaan, ang mga ministro pod sa PEDM nakatutok pod sa dagan sa panahon ug sa mga nakasulat sa Biblia. Aron mapahibalo pod sa mga tawo nga gusto pod nga masayod nga anaa pod sa unsay gisulat sa Biblia ug unsay gipanagna nga naa sa Biblia. Pero ang PEDM tungod kay bag-o pa lamang kini nga natukod, mao na nga kanunay gyud namo ibalik-balik sa matag programa ang PEDM nga ang PEDM kini dili kay gipamatud-an sa mga ministro nga kini wala mapurbahi sa gobyerno sa Pilipinas. Kini gipamatud-an nga mao ang pagtulunan o relihiyon nga gipamatud-an sa mga ministro sa PEDM kini bradani rehistrado ba gyud sa gobyerno dinhi sa Pilipinas. Rehistrado kini Brad Macarayo. O kaninang natukod kanina itong December 29 sa 2023, unya narehistro sa kagamahanan pagka Marso 6, 2024. Ubos sa numero 2024-0301, 40032-03, o ang mga katayuan nining maong pundok sa Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kini, una, pagpakailap sa pagsalig diya sa Espiritu Santo nga nagpakatao o sa espirituhanong pagtulunan sa pagkamatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinudanon o pagkamalulot. Unya, ikadua, paghuhupay sa ug pagpagaan sa tawhanang kasakit pinagi sa pagtambal sa spiritual ug medical, dental ug mga paagi ngadto sa mga nagkinahanglan ug mga sa pagbuhat sa mga kagamiton may tungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentist pinagi sa mga pagbansay. Nya pagmugna o mga sangang buhatan o misyon kutob sa natukod. Kunya ang usa sa importante nga mga qualifications pagka-membro nining pagtulunan sa PEDM mo kini sa Article 10 Paragraph 4 kinala na kay maayong baruganon diha sa katilingban o nagbaton sa kinaiya sa pagkikangay o pagsinabdanay sa ubang relihiyon.
Basta mo kini ang mga pasikaran nato Brad Macarayo kung nganong natukod kini nga itong pagtulunan ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. O, busa, ang PDM po, mao po na hinungdan nga ang paminawan nimo ang mga walis sa mga ministro sa PDM, dili kamo makakita nga duna kami mga panghilabtan. Tungod kay para kanato wala natukod ang PDM para kontrahon ang mga nagalain-lain nga baruganan. Kundili para kanato mga hinigugma nato sila, mga gimahal nato sila. Bisan pa dili nato mga kaubanan ngano parihas rata nang inahanglag kaluwasan. Mao bitaw nga naningkamot kita ang kada isa sa pagpamatuod kay para sa pamasin nga makakabot ang tao sa kaluwasan o magakaplag. Ug may sama sa atong nga kanato og masakop sa pagtulunan nga atong napasakupan. Ingon ana ang prinsipyo sa tanan nga ana ay mga baruganan. Busa gitahod nato sila og gimahal nato sila. O bitaw sa atong Ginoong Hesukristo bitaw, matod pa higugmaa ang imong kaaway sama sa imong kaugalingon. Muna nga para kanato bisan pa man og dunay mga istorya nga atong mga bati dinhi sa PDM ihapak pero para kanato gipalabay nato sa pikas dunggan ngano parihas ra pud nato sila nga tao. Sila dunay kasing-kasing, kita po dunay kasing-kasing. Busa sila tao, busa ingon ana nga ang atoa mao lang nga ang atong mga kinayahan sa una diin mo entertainta sa mga tubag-tubag sa una karon wala na dinhi sa PDM. Gihukas na namo na. Wala na para kanamo kung dunay mo bati istorya para sa ila nag-aso-aso ang ilang kalagot sa mga kami kataw-katawa lang sa programa namo. Ngano man, mga pinangga nato sila, mga minahal nato sila. So ang ato gumikan sa pagmahal nakatutok ta sa unsa ang angay subayon sa tao nining atong panahon karon. Tanaw na to, sugdan ta na. Sa Biblia, Brad Jiggy, unsa ba ang gitinguha sa Dios, Brad Jiggy, para sa tao, Brad Jiggy? Nga ang tanang mga tao mga luwas, Brad Macarayo. Niyang proiba atong pagbasahon sa unang Timoteo, siyang kapitulo 1, versikulo 3 o 4. Kini mao'y maayo ug pagakahimutan sa pananaw sa Dios nga atong maluluwas, nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas ug unta mga nagpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Busa tanang tao gitinguha sa Dios nga maluwas. Pag tanang tao mao man nga mao nang tanawag ng bylaws bisan to wala mabutang sa Philippine Association na kung pangitao nila wa man lagi mabutang sa PDM, Philippine Association Divine Master. Unya naay gibutang Holy Spirit Incorporated. Tanawa dia sa bylaws ang katuyuan sa pagtukod sa PDM. Di ba makita nimo dia nga narehistro sa Securities and Exchange Commission, doon ay upat. Loyalty, sincerity, honesty, og mercy. Na. Busa ingon ana nga plastada. Naa diha ang mercy. Mao na nga sa tingwa sa Dios ang tanang mga tao maluwas, mo na nga ang tanang tao gimahal nato. Ngano? Tingwa man diha ang tanang tao maluwas, nara na og kita giisip ta nila kaaway pero kita wala ta mag-isip kaaway sa tanan. O dili kay kuan natay kuan gid ana wala tanan pinangga nato. Oh, inana nga sistema o plastada. Sa tingwa sa Dios, samang pag-agi ang tanang mga tao maluwas unta. Matod pa ni apostol nga si Pablo, mo na tingwa sa Dios. Pero nangunta-unta si Pablo. Ngano man doon ay nagpaluyong rason ana si Gilag kay maabot ra ta diya sa unahan. Ato sang lantaon, ngano nga nagtinguha siya nga ang tanang mga tao maluwas? Una nga rason, tuon kay ang Dios wala say gipalabi sa mga tao. Unsay prueba ni anak Brad Richard? Ato lang pagbasahon ni sa Roma, kapitulo 1 bersikulo 11 ginaingon kapitulo 2 bersikulo 11. Bersikulo 11. Kay gipangandoy ko kan sa kapitulo 2 palihog pagbasa sa kapitulo 2 ibalin kay kapitulo 1 man na imong kapitulo 2 bersikulo 11. Ginaingon sa pagpahayag. Kay gipangandoy ko ang pagpakikita kaninyo aron sa pag-ambit sa ako kaninyo sa espirituhanon gasa og sa pagpalig-on kaninyo. Busa sa kuan gipangandoy na matod pa ni apostol nga si Pablo. Nganong nangandoy si apostol nga si Pablo? Ani ha? Kay gipangandoy niya pagpakikita. Ngano man gusto niya mapahibalo ang mga tao nga ang tinguha sa Dios maluwas unta ang tanang mga tao. Mo nang gipangandoy na lang niya nga makikita siya sa mga tao. Ngano man tungod kay doon na siya ipahibalo. Unsa man na? Mo ning naa sa Roma nga mo ning ihang nga gipangandoy nga makikita siya tungod ani. Una, mapahibalo niya nga ang tanang mga tao maluwas tingwa sa Dios. O mapahibalo niya ang tao nga ang Dios walay pinalabi. Roma 2:11. Kay ang Dios walay pinalabi. Di tinaw.
nga nangandoy siyang makikita si apostol nga si Pablo kay doon na sa isulti. Unsa isulti niya? Nagtinguha ang Dios nga tanang mga tao maluwas ug unsa pa? Og mapahibalo nga ang Dios walay pinalabi sa mga tao sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa nianang bahina nagtingwa siya nga ang tanang mga tao maluwas ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran ug mapahibalo ni apostol nga si Pablo ang mga tao nga walay pinalabi ang Dios, wa siya gipihig sa mga tao bisan pas Deuteronomio 10:17. Mabasa man na. Busa ang gikinahanglan sa tao nining panahon na karon. Sa title sa among programa, asa ba makaplagan sa tao ang kaluwasan niining panahon na karon. Ngano mga kaigalaan na kana mo'y gibutang nato sa topiko. Nag-anamnag kaduol ang panahon nga kahadlukan sa tanan kanang dakong kasakitan nga kanunay na nato diri ipabati diri sa iri nga mga sitas. Pero dunay mga gisulti ang atong Ginoong Kristo. Dunay pinakaimportanteng butang nga gikan sa Dios nga kinahanglan kaplagon sa tao. Unsa na? Brad Rome, unsa ba ang usa nga gisulti sa atong Ginoong Kristo nga unta kana makaplagan sa tao kanang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo? Pulong gid kana sa Dios, Brad Makarayo. Pero ang atong puribahan sa pagbasa dinhi sa nakasulat sa Mateo, sa ang kapitulo 4, bersikulo 4. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, naisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Busa, kanang gisulti sa atong Ginoong Kristo, magisgot og kagutom, matod pa niya, nahisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. Kanang pulong ba nga nagula sa baba sa Dios maunay pinakaimportante karon. Ang pangutana asa pud na makaplagan sa tao. Mao man na ron. Mao na nga gidala na namo nining kahaponon karon para paghatag og giya sa mga tao. Sa mga nakasulat sa Biblia, ang direksyon ba, ang gitudlo. Kung moabot man ang gikalisangan nga kagutmanan unsay gisulti, naisulat na nga ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa pulong nagagula sa baba sa Dios. Kanang pulong nga nagula sa baba sa Dios, mao na ang angay kaplagon sa tao nining panahon na karon. Ug mao po nay gikahusahan niining tulo. Asa na? Kinibang amahan. Kay tulo ra man na-record sa Biblia Mateo 28:19. Una nagkahiusa ra ba na sila kanang amahan ug anak ug Espiritu Santo diya sa Mateo 6. Sa Biblia sa Kristohanong katilingban sa footnote, pagbasahon ni mo na sa footnote sa Mateo 6, sa Biblia sa Kristohanong katilingban, makita ni mo diya nga nagkahiusa ang amahan ug anak diya sa Espiritu Santo. Sumao na siya ang naa diya. Asa ang gikayusahan? Sa tanang mga butang, nagkahiusa man na sila sa dipindis pagsabot. Na kung doon na may pulong na nagula sa baba sa Dios, kining tulo nagkahinibuanay gina. Nagkahinibuanay ginang tulo ano? Sila raman mo ay nagkahiusa man na sila. Nagkauyon man na. Unya kanang pulong, ang gikayusahan nila tulo ra gyud ning nias kalibutan. Nga ang tao manginahanglan musugot kag sa dili, manginahanglan gyud kag kaluwasan. Ang problema asa man na karon ang gitagana sa Dios. Mao man na. Asa ang gitagana sa Dios para sa gitawag og kaluwasan. Gawa sa kuan sa kanang gutom. Nga kanang giingon nga mabuhi ang tao di tinapay lamang kundi sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. Atuan na to. Brad Robert. Diyan tan-aw na to og asa ba dapita ang kanang gisgutan natong tulo nga adunay gihatag nga luwason nga mao punay dakong problema sa tao karon asa nato na mabasa. Ato lang anang pagbabasahon diri sa Job kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Nigawas gyapon ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Sa Mateo 4:4 ni sulat na ang tao mabuhi di tinapay lamang kundi sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. Gibasa ang Job 5:20, sa tinggutom magaluwas siya kanimo. Pagingon nga ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, pag wala na'y tinapay, wala na'y makaon, di ka mabuhi. Unya, og walay Dios nagpaluyo. Ang problema karon mao man sa tingguto magaluwas siya kanimo una, og sa kamatay
og sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Dunay kagahom sa espada, ipadaplin ta na ang kagahom sa espada. Asa na karon ng giingog gahom sa espada, unsa espada ha? Literal ba? Mao na ang ato karong susihon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Basta kay ato sang giplastar. Sa kagahom sa espada, luwason kagikan ni ining tulo. Unsa man ni? Gutom, kamatay, o gira. Tanaw na to. Iplastar sa nato. Kining kamatay, daghanig dala. Daghanig dala. Pwede sa gira. Sa mga katalagman. O sa balatian. Plastar na to. Naabagay, nakasulat sa Biblia, nga balatian, nga gikinahanglan ang gahom ni adtong giingog espada, nga sa nabasa pod sa balaang kasulatan, nga naa sa Job 5:20, atong tanawon. Deuteronomio, nga kung dili makaasirtar ang tao ni ini, musangko sa kamatayon, daghana. Sampol, katong COVID-19. O, virus hangtod karon, wa gyoy nakaplagan nga tambal, hangtod ni ining panahon na karon. Wagi nakaplagan nga tambal na, nga igong ikatambal. Wala. So, ang sistema, nakasulat sa Biblia niya. Dini sa nakasulat sa Deuteronomio, 28 versikulo 21, 22, 59 o 61. Si Hiyuba magahimo nga magapabilin kanimo ang kamatay hangtod nga malaglag ka sa yuta. Nga imo pagatuan aron sa pagpanag-iyan ini. Si Hiyuba maghampa kanimo sa tisis og sa hilanat og sa hubag. Og sa kainit nga daw kalayo og sa espada, og sa kaguol nga hinanali og sa sakit sa mga tanom, og magaluto sila kanimo hangtod nga mawala ka. O katong mga balatian, bisan pa sa pagpanglaya sa mga tanom, kay kumasirtar gutom way makaon, mawala magid ang tao, impas man ang tao. Kung sa balatian pog dili pod matambalan o di pod ayuhon, mamatay man gyapon ang tao. Sa ingon anak nga sistema, busa balik kita sa Job 5:20. Sa kagahom sa espada, magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon og sa gubat og sa gutom. Betanaw na to. Asa pa? 59 og 61. Unya, pagahimuon ni Hiyuba, nga makapatingala gayod ang imong mga kamatay, og ang mga kamatay sa imong kaliwatan. Bisan pa ang mga kamatay nga dagko og mga tagdugay nga magalungtad og mga sakit nga dautan og mga tagdugay. Dunay mga sakit nga grabe tagdugay pod. Og iyang pagapabalikon kanimo ang tanan nga mga sakit sa Ehipto nga imong gikahadlukan og sila mutakboy kanimo. Ingon man usab sa tanan nga sakit og ang tanan nga kaguol nga wala mahasulat sa basahon ni ini nga kasuguan, igapadala sila ni Hiyuba kanimo hangtod nga malaglag ikaw. Sa nabasa sa Biblia, bisan pa ang mga balatian sa pagsulat ni ini ni Moises, tungod kay kining Deuteronomio, kabahin man sa 5 ka sulat ni Moises nga gitawag sa scholar sa Biblia, Pentateuch, the 5 book of Moses. Kini siya, gikan sa Genesis paingos Deuteronomio, sulat ni Moises. O kini pagsulat ni Moises ani, gisulat na nga ang mga sakit ipadala sa Dios nga wala mahasulat ni ining basahona. Busa maunang bisan unsang virus, mo niya, pag dunay virus nga mosulod sa kalibutan, pag unsay ingalan sa mga doktor ana, awa na, dili na kinahanglan, nunid na nga ato ng tapli-tapli ng Biblia, kana lang si tasa, wa na, mao na ni. Ang usa nga dunay sakit nga wala masulat diri sa Biblia, nga ipadala sa Dios. Busa ang ato puno sa pagpangandam, nga naman, mo bitaw nga among giplastar nga importante asang pulong nga nagula sa baba sa Dios tungod kay dunay mga butang giuna la nato ang usa nga mo'y hinungdan sa kamatayon sa tao, unsa nagunata sa balatian. Kung unsa man ang mga musulod sa kalibutan, labi nas gikahadlukan nga mga virus nga musulod, kana siya nakasulat sa Biblia, o kung doon na may sumuluray, may giandam pod ang Dios nga pulong na nga nagula sa iyang baba nga kinahanglan kaplagon sa tao nining atong panahon karon. O mao man na siya ang atoa. So nana unsa pagyod ang usa nga mudala gyapon sa kamatayon og dili masirtahan. Kining mga katalagman ba? Naa po na, usa po na siya. Unsay prueba ni ana nga basahon nga mabasa nato sa Biblia, Brad Jiggy. Niya ang prueba tong pagbasahon lang ang Bibliang ang pulong sa Dios sa iyang Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 5. Ako ang Ginoong Dios, nagaingon, moabot ang sunod-sunod nga katalagman. No, bosa,
Nag-ingon ang Ginoong Dios, nagpaila siya, ako ang Ginoong Dios. Muabot ang panahon nga magsunod-sunod ang mga katalagman. Kanang bahina sa matag abli nato sa atong cellphone o sa screen, sa mulantaw ta sa screen sa atong TV, sa atong television. Mo search ta sa mga panghitabo, sa balita, mulantaw ta sa YouTube. Makita nato diha, pili lang ta sa mga hitabo nga mao na ang mga kahitabo. Unsay giingon, magsunod-sunod nga mga katalagman matod pa sa Dios. Unsa ang usa sa mga katalagman nga gikalisangan o pangandamanan, kung matag panahon kay doon na may katalagman gawa sa linaw kay wa gyud may besan pag interbyuhon ang director's P-box. Wa gyud na masayod og unsang orasa, unsang adlaw muhapak. Sunod semana ba, sunod adlaw ba ang linog, wa gyud. Pero kanang bagyo, magdalag kanang di masirtahan mudalag baha, ay hibaw anas pag-asa. Pero kanang linog, wa gyud, hangtod karon wa gyud na hibaw kanus amo tayog. Beatong sosyon bradani, naa gyud sa balaang kasulatan bradani, pero kung may mahitabo mang katalagman bradani, mga kalamidad, panalitan sa bagyo, panalitan baha, kana ba may kalambigitan ba ang Dios, Brad Dani? Naagyon kay iya man ang bunga na siyang kasuko. Suma sa pahayag nga atong mabasa din sa Nahum. Siyang kapitulo 1, versikulo 2 ug 3. Si Jehovah mo ang Diyos nga buguan o nagapanimalus. Si Jehovah nagapanimalus sa iyang ug napuno siya sa kaligutgut. Si Jehovah nagapanimalus sa iyang mga kabatok ug siya nagatipig sa kaligutgut alang sa iyang mga kaaway. Si Jehovah mahinay sa iyang pagkasuko ug dako sa gahom ug sa bisan unsang paagi dili gid siya mag-isip nga walay sala niadtong mga sad-an. Ang dalan ni Jehovah ana sa limpulos ug ana sa bagyo ug ang mga dagom mao ang iaabog sa iyang mga tiil. Busa kung makita di kag mga bagyo ug sa pa mga katalagman dia niagi ang Dios dia kay mo na ang iyang gingon nga ang alimpulos mao kana ang iyang bagyo ug ang dalan ni Jehovah kanang gitawag alimpulos ug ang iyang mga dalan mga dagom na nga gianan ug ang kana siya di gina mag-isip nga way sala, way exemption. Pag-isip siya nga sad-an busa iyan ang kaligutgut, iyan ang panimalos ang kanang bagyo kalimpulos. Busa sa nakasulat sa Biblia kanang gitawag nga bagyo, kanang gitawag nga alimpulos, dalan sa atong Ginoong Jehova. Kanang bagyo, dalan sa atong Ginoong Jehova. Ang mga abog siyang tiil, mao nang mga dagom daw. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, dagom abog sa tiil sa Dios. Bagyo, alimpulos, dalan sa Dios. So ingon ana mataglihok ba, kuyaw og magsigig karaw-karaw ni ang Dios ba, sige lihok-lihok. Niya pag-abot sige agi-agi, sige po nang hitabo pong bagyo, basta kuan po ana dito, basta tuyo niya nga ipahapakid ang bagyo. So ingon ana nga plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan. So murag ang makaingon ta nga Pilipinas perming suri-suri sa Dios kay perming lang bagyo ni Pilipinas. Oo. O dili lang kay diri lang sa ato abradani, sa uban nga mga nasod grabe sab nga mga kuan ana nga katong mga nangagi, may lang karon kay ni aman ta sa dili ta sa tingulan nga season. Pero niadtong mga nangagi nga mga kuan makita nato sa mga balita bisag atong i-search sa kuan ug unsa kay naman ay mga pizza diya, naman ay mga bulan diya gibutang sa hitabo diya sa YouTube nga makita nato mga baha, mga bagyo, kusog nga hangin, bisan pa sa mga alimpulos nga makusog o tanawa sama atong hitabo nga sunog dito sa Los Angeles. Unsa to'y tawag Brad Dani sa kalayo nga nagsilaob dito? Firestorm sa siya. So ingon ana Firestorm, fire tornado yun. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw na nga adunay gay mga katalagman. Pero sa giingon sa Biblia, magsunod-sunod ang mga katalagman sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. O dili kay kana lang, bisan pa ang mga gubat nga atong na sinat mabatian o di sa balita atong makita ay kana mga pasidaan na sa atong Ginoong Kristo kinahanglan gyud na nga mahitabo.
mao ginang agianan po nato. Kung ang agianan sa Dios bagyo man og kanang alimpulos, ang agianan po sa tao pod mga balita nga mga makalilisang pod, gubat, gutom, linog, mao po nato agianan pod. Pag abot pod anang kuan pod, diha man pod kita pod moagi kay nagsubay magitas dagan sa panahon hangtod pag abot gitang katapusan sa kalibutan. Mao man na siya atong lantaw na abagyo sa Biblia, Brad Rome. Aduna gyud Brad Makarayo ning gubat-gubat nagi kana atong pribahan sa pagbasa dinhi sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 8. Og makadungog kamo og mga gubat o mga dungog-dungog may tungod sa gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian. Batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga adunay mga katalagman nga mahitabo, linog, mga gubat-gubat sa mga nasod, pero matod pas atong Ginoong Kristo, pagbantay mo kay dili pa ni mao ang katapusan. Mao po na ang atong dalan. Kung ang Dios dunay agiadan nga mao kanang mga katalagman, mga bagyo, alimpulos, dagom, abog sa iyang tiil, kita pod ang atong agian kanang makapakuyaw pod. Ang ato pong agian nagmoagi pod siya, mo po ni ang ato pod kuyaw-kuyawan putag dili pod masirtahan kay naamay mga linog mahitabo, gubat sa nasod batok nasod, pero doon na pagyoy pinakamakalilisang nga palaabuton sa taon saman kanang giingon nga di sinugdanan lang ni sa mga kasakitan. Kung asa na mao kanang giingon sa Biblia, dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. May prueba bagyod kita ni ana Brad Richard sa balaang kasulatan, may prueba bagyod kita ni ana nga Brad Robert Jan ato sang iplastar sa siyon sa nato sa dili pa nato ipangutana padayon si Brad Richard ato sang lantawon ang nakasulat sa Biblia ang gubat, linog naam na gisgutan. Ang kabahin naman sa katong tidal wave kanang gitawag og tsunami katong dagko gikay nga balod. Kung atong lantaw naabag yun na nga adunay dinaguok sa mga dagkong balod nga naas kadagatan, Brad Robert Jan. Ato lang anang pagbabasahon diri sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 25 o 26. Apan kinahanglan na nga siya magaanto sa daghang mga butang ug igasalikway nining kaliwatana. Palihog ko pagbasa sa Lucas, Brad, tanawa ang kapitulo mo. Sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 25-26. Palihog kuno ko pagplastar sa sitas nga imong gibasa, Brad Robert. Kapitulo 17 bersikulo 25 hangtod bersikulo 26. Sige. Apan kinahanglan sa kapitulo 21. Palihog lang ko pagbasa sa kapitulo 21 lang. Abliha ang kapitulo 21 kay kapitulo 17 man na. Sige. Kapitulo 21, sige, palihog pagbasa, Brad Robert Jan. Kapitulo 21, versikulo 25 o 26. Ani ang nakasulat diri, Brad Makarayo. Og aduna unyay mga ilhanan diya sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Ug diha sa yuta adunay kagul-anan sa kanasuran nga managkalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug sa mga balod. Ang mga tao panguyapan sa kalisang ug sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan kay mga matay ug mga tayog man unya ang mga gahom sa kalingat sa kalibutan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan giingon nga aduna di ay pagpandagko pagpaninaguok sa dagkong balod sa kadagatan. Munay nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mao man nato makita nga dunay pinakadagko gyud nga pagdaguok sa mga balod, mao man ang tidal wave o tsunami.
So ingon ana nga sistema. So mauna siya nga kana mao po nang ato ging maagian samtang naglawig ang atong kinabuhi ni dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Mupadulong gid ta diha ug moabot ang panahon nga bisan pa ang makusganong mga tao mutyabaw na sa hilabihang kapait. Basahon ko ang nakasulat ang Biblia sa Tagalog sa King James Version. Gingon sa Sifanias kabanata 1 at sa talatang 14 kama nato sa 18 nga nabasa nato sa Biblia. Ang dakilang kaarawan ng Panginoon ay malapit na at nagmamadaling mainam. Sa makatuwid bagay, ang tinig ng kaarawan ng Panginoon, ang makapangyarihang tao ay sumisigaw roon ng kalagim-lagim. Sa 18, kahit ang kanilang pilak o ang kanilang ginto man ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuutan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kaniyang paninibugho sapagkat wawakasan niya, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Sa nabasa nato sa balaang kasulatan, ang adlaw sa Dios o sa Ginoo nagkahaduol. Nagkahaduol na. O sa nabasa nato, nagdali sa hilabihan gayod. Bisan pa ang mga adlaw sa Ginoo. Ang kusganon nga mga tao musinggit sa hilabihang kapait. Grabe. Unya, unsa dayoy nabasa nato sa balaang kasulatan, ang ila kunong salapi og ang ilang bulawan og dili makaluwas ni anang kaligutgot sa adlaw sa Ginoong Dios. Unya, ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo og ang iyang pagpangabubho kay tibawason niya. Tapuson sa Dios sa makalilisang gayod ang tanan nga nagpuyo sa yuta. Grabe. Sa nabasa nato sa Biblia, King James Version sa Tagalog. So, ingon ana ang plastada nga atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. So, dinhi na ta sa atong iplastar kay naman ang kaligutgot sa Dios. Makusgadong tao bisag unsa pa ka, mutyabaw gid ka pag abot ni anang dakong kasakitan. Kung unsa na, maona ang katapusan sa tanang mga butang nga ania sa ibabaw sa naong sayuta ug ang kalibutan. Unsay prueba, Brad Dani, nga ang kalibutan gitagana na ni sa Dios ug asa ni gitagana, Brad Dani? Atong basahan ang pahayag na nakasulat din sa Ikadong Pedro, Kapitulo 3, versikulo 7, niya kama na to sa 10 hangtod sa 12. Apan pinagi sa marosab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gikatagana alang sa kalayo, kinatipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. Apan ang adlaw sa Ginoo maabot nga sama sa kakawatan ug unya ang mga langit mga wagtang uban sa dakong dinaguk ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga hanaw ug sa hilabihang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat ni nga naa niini. Sanglit nining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon pagkakinahanglanon gayud diay nga magkinabuhi kamo nga sa pagkabalaan ug pagka-Dios nun. Nga magapabot ug magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod dinhi pagduslitan ug pagatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa kalayo. So labihan ka grabe ni nga description gihatag sa Biblia kay ang timong yuta sunugon man unya ang tanang mga buhat nga naa nini mga tao mga unsa pa dia tungod sa hilabihan nga kainit sunugon ang naa sa tanan sa kalibutan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan pa yung hilabihang kainit. Parihas raguna bradani kanang puthaw bisag unsa kagahi basta isugba na ngadto sa kalayo nga kuan nga makatunaw sa bisan mga puthaw. Sa usa ka pagsugba na mahimong mawala na sa atong pananaw bradani. Basta mula pa sa iyang melting temperature
Wag tang gina, matunaw gina siya nga metal, masangan po. Sabi siya kung sa klases metal, basta malapas sa iyang melting temperature, mao gina siya, wag tang gina. Busa ang gigamit nga termino sa giingon nga gitagana ang kalibutan, mga katapusan sa tanang mga butang sa tungo mga tunaw nga sa kalibutan sa hilabihang kainit. Busa sa nakasulat sa balang kasulatan, grabe ang mga nakasulat sa Biblia nga gipasidaan-daan sa atong nabasa sa Biblia. Ug ang sitwasyon sa kalibutan karon nagsusapinday na ug nagpadulong na ni sa pagkahagba ug pagkahagba na dili na gyud makabakod pag-usab. May prueba ba gyud kita ni ana Brad Jiggy? May prueba gyud kita ni ana Brad Macarayon. Niya atong pagabasahon ang Catholic Bible sa iyang Isaias kapitulo 24 bersikulo 19 ug 20. Niya atong pagabasahon. Nagunob ang kalibutan, nauyog og siak kini. Nagsusapinday ang kalibutan daw hubog. Nagtuya-tuya kini sama sa payag nagikuso-kuso sa bagyo. Nabugatan kini sa kalapasan, inig ka puka ni ini, dili na kini makabangon. Busa gihulagway sa Biblia, gitagana sa kay mapadulong sa katapusan, giingon nga ang tanang mabutang padulong sa katapusan, unya ang kalibutan gitagana sa kalayo pagatunawon, ang tanan nga ani ini sa hilabihang kainit, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, og ang kalibutan mo padulong sa paghagba. Ngano tungod kay ang kalibutan nabugatan sa kasalanan. Grabe ang atong nabasa sa Biblia. Pagkapukan sa kalibutan di na mapuslan. Di na gyud mapuslan. Unsay prueba ni ana ato yung mabasa litra por litra Brad Robert Jan. Ato lang kanang pagabasahon diri sa ang pulong sa Dios diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 1 paingon sa 3. Pamati, laglagon sa Ginoo ang kalibutan hangtod nga dili na kini mapuslan ug pagatibulaagon niya ang mga lumulupyo niini ug siya usa lang ang dangatan sa tanan, pari o lumulupyo, agalon o sulugoon, tigbaligya o tigpalit, tigpautang o tigpautang. Malaglag ayod sa hingpit ang kalibutan ug wala na gayoy mahibilin niini. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Busa ang kalibutan mahimo nga walay sulod dili pagalaglagon sa dili na gyud kini mapuslan. Unya giingon nga sa nakasulat sa balang kasulatan nga padulong sa pagkahagba. Pagkapukan dili na gyud mapuslan. Mo na nang giingon dito sa 19 ug 20 sa kapitulo 24 nga gibasa sa Bibliang Katoliko kaganiha, dili na gyud kini makabakod pag-usab. Dili na gyud mapuslan. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa ang makapapukan ni ana nga dili na ni mapuslan mao katong gitagana nga kalayo nga maoy musunog sa tanan nga ania sa ibabaw sa naong sa yuta tungod kay ang tibuok yuta na puno sa tunglo sa Dios. May katag sa tibuok yuta ang tunglo sa Dios nga mao kana ang makasunog sa tanan nga ania sa yuta o sa kalibutan o sa kalibutan. Atong tan-awon sa nakasulat sa Biblia Brad Rome, naabag yun kita'y mabasa sa balaang kasulatan. Doon na gyud Brad Macarayo, paghimuon gini ang yuta nga walay sulod. Ug ang priba niya natong basahon din sa nakasulat sa Isaias sa kapitulo 24, bersikulo 3, ikama nato sa 6. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayod, kay si Jehova maoy nagsulti nining mga pulunga. Tungod nini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang nanagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug jutay lamang ang nanghibilin. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang tunglo mo ay maglamoy sa yuta. Pag ingon nga tungod nini ang tunglo mo ay naglamoy sa yuta. Busa katag sa tibuok nga yuta unsa ang tunglo sa Dios. Busa mauna ang nakasulat sa Biblia nga ang tunglo mo ay musunog sa yuta. Sa mga taong nagkasala ug unsa pa, jutay lang ang mahibilin. Tan-awon po nato kung asa ng mga tao po nga mahibilin ug asa ang gihulagway sa Biblia ug unsa po'y buhaton anang jutay lang ang manghibilin. Duna atong tan-awon ug duna bay kinahanglan buhaton nga kung mahimo mo ni paningkamutan nato nga maapil ta ni anang jutay lang ang mahibilin. Mao man na. Ato sang iplastar, tan-awon ta sa balaang kasulatan kung asa ning tunglo nga mo'y musunog sa yuta. Kung asa ning tunglo nga mo'y musunog sa yuta, mao kining ikatulong tunglo nga moabot. Unsay prueba ni ana Brad Richard?
Ato lang pagabasahon din sa Bugna, Kapitulo 11, versikulo 14, ginaingon sa pagpahayag. Mingagi na ang ikaduha katunglo, ania karon ang ikatulo katunglo, nga moabot sa madali. Busa, ikatulong tunglo ang muhimong walay sulod sa yuta. Kanang ikatulong tunglo, mauna siya ang makapahagba sa kalibutan ug makapahimong walay sulod ug di na gyud mapuslan. Mauna siya ang giingon nga ang kalibutan pagatunahon sa hilabihang kainit. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, ikatulong tunglo. Unsa ba na ikatulong tunglo, bradani? Nga maoy muhimong walay sulod sa yuta nga bisan pa ang unsa ka makusganong tao, unsa pa ka pag abot niya anang panahona og di maasirtahan, mutyabaw ang tao sa hilabihang kapait. Unsa nang ikatulong tunglo? Gubat ka na ang ihisgutan sa Biblia nga ikatong tunglo. Amoy mula mo sa yuta, musunog sa yuta. Atong basahon ang prueba din siya nakasulat sa Isaias, Kapitulo 42, versikulo 25. Tungod din iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko o ang kusog sa gubat o kini nakapasilaw kaniya sa iyang paglibot apan siya wala masayod nini o kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa kani ikatulong tunglo gisgutan mo kani ang ikatulong gubat kusog na sa gubat nga gisan sa Biblia nga mo kana ang kasuko sa Dios alang silot sa mga malapason din sa kalibutan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan mauna ang atong nabasa. Busa kanang giingon nga dakong adlaw sa Dios nga moabot nga magapadali nga mao kana ang naagisgutan ni apostol nga si Pedro nga maoy makasunog sa ania sa yuta sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia ug katong moabot ang dakong adlaw sa Dios sa Ginoong Dios katong naa sa Sifanias sa gibasa nato sa 1:14 kama 18 kaganiha sa King James Version sa Tagalog sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga dakong adlaw nga muabot og kana nagisgot gyapon gubat ang dakong adlaw sa Dios. Unsay prueba ni anak Brad Jiggy? Niya atong pagabasahon na nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 16 versikulo 13 iglapos nato sa pagbasa sa 16. Sa 14 lang nga kan. Sa 14. Sige. Ug nakita ko nga diha sa baba sa dragon ug sa baba sa mapintas nga mananap ug sa baba sa mini nga propeta nanggula gikan niini ang tulo ka mga mahugong espiritu nga murag mga baki kay kini sila mauman ang mga espiritu sama sa mga yawa nga magahimog mga milagro nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan. Busa sa nakasulat sa Biblia kanang giingon nga dakong adlaw sa Dios nga moabot. Mauna ang dakong adlaw sa Dios gubat ang gipasabot. Sa nabasa nato ikatulong gubat pag abot ana way pili na walay salapi, walay bulawan nga makaluwas sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Nianang panahona unsa man ang posisyon mo. Dungganon ka man nga tao, kusganon ka man nga tao. Bantugan ka man nga tao. Munay giingon, mutyabaw yun pag abot anang panahona. Ug walay Dios nga nagpaluyo. Ug dili ta makaapil ni atong giingon sa tinguha sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas. Do na gyoy mahibilin pod kay naa man ay giingon sa balaang kasulatan na naa sa Isaias. Gibasa kaganiha sa 24 3:6 nga dunay jutay lang nga manghibilin sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Na asa man na mga kaigalaan ug mga kaigsunan ang atong paglao man naka-ready na ba ta ni anang tanan? Dagar ba mo angko na sila ni mahabilin Brad Makarayo. Musa wa kani kanang lumba niyo kinsay tinuod nga makakaplag ng makaluwas para sa katulong gubat sa kalibutan. Mao bitaw kay ang matag usab ya bradani matong giingon nga ipangga nato sila bradani. Mao man na nga daghan ang naninguha, mao man gani na ang matag usa naningkamot. Pero ang matag usa naapay pinising lain nga ato ang atong gipaningkamutan nga maabutas pinising lain. Kanang pinising lain kanang pag-abot gid ana ikatulong gubat sa kalibutan. Doon na may requirement ang Biblia o ang Dios kung unsaon sa tao sa pagkaplag niya ng kaluwasan sa katulong gubat sa kalibutan. Mao na siya ang ato karong lantawon ug asa dapitan na nga ang atong ipangutan na bradani kanila. Naka-ready na ba ang matag usa mga kahigalan ug mga kaigsunan?
Hugot bakos na bagyo ta sa atong nahimutangan. Mao man na siya, hugot bakos, sige. Ato na lang paabuton unsay dangatan sa kalibutan. Ingon ana nga sistema. Pero sa Biblia, ug subayo nato ang sakto gyud nga naa gyud gihatag sa Biblia nga direksyon padulong sa kaluwasan. Una, nagsulti ang atong Ginoong Kristo, gisampol niyang kagutmanan. Dunay giingon nga ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. Apangutana. Kining Dios nga mo'y mutudlo nining mga pulonga ay manluluwas gini kay ngano man luwason man kanya panahos gutom. Dabi kay tulo man na sa Job 5:20 gibasa kanya sa tinggutom, sa kamatay, dala sa kagutmanan, dala sa mga balatian, dala sa gira, sa atong nabasa, sa mga katalagman, bisan pas baha, sa mga uban, mga tsunami, unsa pa diha, nga mga katalagman naa na, plastada sa Biblia. Dunay gyoy pinaka-importante ng kaplagos tao. Sa kagahom sa espada, luwason ka. Gikan sa tulo, kamatay, gutom o gubat. Asa na? Sa pulong nga nagula sa baba sa Dios. Luwason ka, una, sa kagutmanan. Unsa pa na, kinsay muhatag, wa may lain kung gikausahan God. Sa Mateo 6 sa footnote sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Mateo, pagbasahon po nato ang Juan 14:15-17, kadaghan na mo nagibasay sa marahay sa nanamo sa dapasyon nga ang Espiritu Santo manluluwas nga gisaad sa atong Ginoong Kristo nga magampo siya sa Amahan og aron kita iyang mapadadaan sa lain nga manluluwas nga mao ang Espiritu Santo. Gumikan kay ang Espiritu Santo mao ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Walay lain nga mutudlo ni anang gitawag nga pulong nga naggula gikan sa baba sa Dios. Ang katugyong gipadala sa atong Kristo manluluwas ngano ang Espiritu Santo magtudlo kana sa tanang butang. Unsay prueba ni ana Brad Robert? Ato lang kanang pag-aprubahan Brad Macarayo. Ato lang basahon diri sa ang pulong sa Dios diri sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25-26. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung magikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong ginaingon kaninyo. Busa, gitinaw nga ang Espiritu Santo magtudlo siya sa tanang mga butang. Pag siya'y magtudlo sa tanang mga butang, katong naisulat na ang tao mabuhi dis tinapay lamang kundi sa matag pulong nanggagula gikan sa baba sa Dios. Klaro na nga ang Espiritu Santo mo'y gipasabot sa atong Ginoong Kristo. Una, gisulti sa atong Ginoong Kristo diya sa Juan 14:15-17 sa Nepasyon nga translation, Espiritu Santo manluluwas, Espiritu Santo magtutudlo sa tanang mga butang. Bago pa lang gibasa sa kaubang ministro, Brother Robert Jan Impinan, sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, kung mangita ang tawag litra por litra, nga ang Espiritu Santo bagyon mo'y mutudlo sa mga pulong litra por litra, ug ang pulong nga gihatag sa Espiritu Santo mukonek bagyon sa Job 5:20. Tan-awon ta. Sa Efesos 6:17, sa ang pulong sa Dios si Pablo nag-ingon, dawatan ninyo ang kaluwasan, isulob ninyo ingon nga helmet, ang pulong nga gihatag sa Espiritu Santo kaninyo. Litra por litra. Nabasa sa Biblia nga ang kanang gitawag nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios, klaro na nga diya sa baba sa Espiritu Santo mugula ang pulong sa Dios nga gipakasamag espada sa gahom ni anang espada nga mao ang pulong sa Dios nga giingon na mo dili literal nga espada. Kay bisan pagani sa Hebrehanon 4:12 gingon kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga labi pang gamhanan, labi pang mahait kay sa espada nga duhay sulab. Busa gipakasamag espada ang pulong sa Dios sa gahom, luwason ka gikan sa tulo, asa kamatay, gutom, gubat. Muabot man ay katulong gubat sa kalibutan paningkamuti lang nga nakakaplag ka sa pulong sa Dios. Na ilalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo.
kay siya ang magtudlo sa tanang butang sa atong nabasa og labaw sa tanan sa mga pulong nga iyang ihatag. Kanara, mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsa na ang paningkamutan sa tao? Mao ni among giingon, naapay gihulagway sa Biblia, kinahanglan buhaton sa tao para maapil ta ni atong jutay lang nga mahibilin. Nga nagtarong, dili kay pagtarong lang nag-uban pa pod nga imong paningkamutan nga nailalom kas pagtudlo sa Espiritu Santo og nakadawat ka sa mga pulong nga gihatag sa Espiritu Santo og nakapangalagad ka sa Espiritu Santo. Doon na bagyoy pagpangalaga diya sa Espiritu Santo, Brad Rumi? Doon na gyor, Brad Makarayo, atong puribahan sa pagbasa kining ang pulong sa Dios dinhi sa Roma sa iyang Kapitulo 7, versikulo 6. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo o dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, bag-ong kinabuhi nga pag-alagad, pagsunod diya sa Espiritu Santo. Paningkamutan sa tao nga nailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo og ang labaw sa tanan. Makapangalagad kas bag-ong pag-alagad diha sa Espiritu Santo. Kana mo'y nabasa nato sa Biblia. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, muabot man ang kagutmanan, pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan nga wala na'y makaon, kana mga chemical warfare. Og maabot na ang panahuna, naa pa ba tayo mainom tubig nga libre nga kana alang sa atong pagkabuhi? Doon na ba'y atong ikasulod sa atong baba aron mo sulod sa atong tiyan nga mga gikinahanglan nato kada adlaw? Inadlaw nga mga pagkaon? Wala na unya mga kahigalaan, mga kaigsunan. Pagpahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan mo na among giingon, finishing line. Diha na unya masukod ang atong gibarugan. Mao man na siya ang atong gituuhan. Wala na ba tay laing kaplagon? Di na ba nato paningkamutan nga mailalom tas pagtudlo sa Espiritu Santo, makadawatas mga pulong o makapangalagad ta diya sa Espiritu Santo? Kung kinaunsa man ang dagan sa kalibutan, paningkamuti nga nahibalo ka sa pag-ampo nga ihatag sa Espiritu Santo para sa mga alagad niya, para nga maluwas pag-abot ni anang ikatulong gubat sa kalibutan. May pag-ampo bagyo diya sa Espiritu Santo, Brad Richard? Aduna gid, Brad Makarayo, tinaw og tataw gid kay natong mabasa dinhi sa balang kasulatan nga dunay pag-ampo gid sa Dios nga Espiritu Santo. Ato lang pagabasahon dinhi sa Judas Kapitulo 1 bersikulo 20 ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo diha sa inyong balaang uyamot nga tinuuhan. Magampo kamo diha sa Espiritu Santo. O busa, diha sa Espiritu Santo magampo. Siyempre, siya ang manluluwas, ang Espiritu Santo. Siya ay magtudlo, siya ang gialagaran sa iyang mga alagad. Siya say mutudlo sa pag-ampo sa iyang mga alagad. Ingon ana. So ang pag-ampo sa iyang mga alagad, maura ba na yung nasayod? Ang ilang bang pag-ampo, pagpangamuyo, gitubag ba sa diha nga ilang ampuan ng Espiritu Santo nga ilang gialagaran? Sample, pananglitan. Bago pa nahitabo nga adunay training diri sa PEDM. So ang sistema ni ana mao na gitudluan unsaon pagtambal. So ingon ana, wala ba'y tubag sa mga nakasulod labi na sa mga bagong mga nakabig? Niapod atong kauban karon dinhi nga ania sila karon si Brother Lucio Lopez nga chapter president sa Cotabato, uban pod sa vice president sa PEDM Jason Lopez, ania sa karon dinhi sa istasyonan ni uban. Uban po siyang igsuon nga si Lucio Lopez o si Julian. Nia sila karon dinhi. Kauban nato sila dinhi sa istasyonan. So, ingon ni anak nga sistema. So, atong tan-awon, Bradani, doon na bagyoy mga tao, Bradani, nga himuong kasangkapanon, aron mo pahibalo, nga importante nga ang tao makadangat sa pag-alagad sa Espiritu Santo o makadawat sa pag-ampo sa Espiritu Santo o sa mga pulong nga ihatag sa Espiritu Santo, Bradani? Nakasulat sa unang Pedro 12. O kanila gipadayag
dili silang kugalin kundi kaninyo nalagang sila sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang nga nini ang mga manununda nang sa pagtudlo. Musa mao kani ang mga tao nga gitagna nga mo'y magwali sa Espiritu Santo ug kana natuman sa atong pagtulunan sa PDM. No, busa natuman sa mga ministro sa PDM po nga nagwali sa Espiritu Santo. Ang gipaningkamutan, pagwali sa Espiritu Santo sa giila nga magtutudlo nga mao kana ang muluwas pag-abot unya sa ikatulong gubat sa kalibutan ug ang trabaho sa pagpahibalo nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo ug sa pagwali mao na nga pahibaloon pod ang tao nga duna pay himuon ng Espiritu Santo nga pagtimbre sa mga tao sa Efeso 4:30 para sa kaluwasan. Kung asa ka na masulat, diha ka na masulat sa gitawag og diha agtang sa mga tao diha sa nakasulat sa pinadayag 7:2 og 3 sa pinadayag. Og alang sa kaunsa kana pag-abot unya sa paglaglag na dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta, pagtapos sa tanang mga butang ug sa tanang magkasasala ug sa kalibutan. Ang mahiagom ang mga tao lang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Kung doon na may giingon nga ayaw pagdagmali, katong mga ayaw pagdagmali ninyo ang katulang mga tao nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang mao'y dagmalan pero ang naa mao'y dili mahiapil niyan. Kung muabot man kanang panahon na importante ang timbre sa Espiritu Santo nga siya ang motimbre ang Espiritu Santo. Og ni anang mga panahon na gumikan kay ang Espiritu Santo manluluwas ay gikanta na. Gikanta na. Dugay naman ang gipakanta kanang giingon dunay bag-ong kalibutan. Mao po nang giingon sa pinadayag 21 bersikulo 1 og si 2 Pedro 3:13 nga dunay bag-ong kalibutan diin nagpuyo ang pagkamatarong. Gumikan kay Espiritu Santo manluluwas, siya'y magpahibalo sa mga tao, asa niya dadon ang mga tao nga iyang luwasunon. Kung asa na didto sa bag-ong kalibutan busa nituo ang mga anya sa PDM og rapture dadon ta ba didto sa lalinon ta gikan ani kay kini gubon man sa atong nabasa sa Biblia tapuson man pinaapag-abot si katulong gubat sa kalibutan nga giingog kalayo nga gitaganang may katulong gubat sa kalibutan. Mga kaig-kalag, mga kaigsunan, wala naman kami oras among gipanghinaot nga inyo nasabtan na makamaturan nga among gipagdangat ya kanino inyong timang-timbangon aron sa inyo ana makapasakop kamo sa PDM sa dili pa mo abot ay katulong gubat sa kalibutan. Kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Makaray guban sa akong kauban nga mga ministro. Kinasab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusap si Brother GB Macarayo. Kiniusap si Brother Robert Jan Maturan Impidad. Kiniusap si Brother Richard Impidad. Kiniusap si Brother Rumi Rama. Kamos, mayingon kaninyo. Dagang salamat ining pagpaminaw ug mayong gabi kanaton tanan.